isusi o tinutismuhan. Gabi na kayo ang oras o ang pastor. Kinahanglan mo padayon sa usa ka layon para yun inagtong gabi. No? O na mga igsoon mga dapit. Ngari na kasayod, nakadungog sa mensahe. Pero wala yung mga ordinado ng ministro nga moabot sila dapit. O diining mga dapit sa Central Africa. No? Happy mo siya katuig. Sila nagpaabot sa pastor na mabautismuhan lang yun sila. Pero sa ato din mga igsoon, no? Karon, ibati pa nimo nga karong gabi na usa ka gabi pagdesisyon alang kanimo. Nabatiagan man nimo, no? Ibati man nimo, no? Nga ang Dios nagtawag kanimo. No? Nasakit ka ba o ikapoy? Ila ang masakiton o ikapoy mo barog uban ka nako. Kung kinsa man sa inyo mga igsoon, nariingon Ginoo Iso Kristo, ako kang kunon, ako kang dawaton, isip ako personal ng manluluwas. Ayaw kaulaw pagtindog mga igsoon. No? Katong nakadesisyon alang sa pagdawat sa Santos na Bautismo, akong gihangyos pagtindog. No? Palihog tindog. Ayaw ikaulaw. Kung nakapaman bisyo sa pagkalingon, tuguti ang malang espiritu, mahoy magbago sa pagkalingon. Kaya kung kita, mahoy malingkamot kung mabago na sa pagkalingon, dili ito mo kaya niyawa, ano na yung bulong ka na po. No? Gusto pa rin mong ingon, oo Ginoo, gusto ko nga maghimo o sa desisyon, alam ka nimo, gusto kong magpaabot na magpabautismo. No? Niinig ang gabi, nabati manimo kanong gabi una na ang Diyos nagtawag kanimo. No? Kinsa ka daw mga nakadesisyon sa pagdawat sa Santos na Bautismo, ayaw ikaw daw ang pagkari sa tubangan. Ayaw nagpagwaduha. Mauna ni siya ang adlaw nga diin atong ipagto, atong idugtong ngadto ka Ginoong Hesus ang atong kinabuhi aron makabaton kita og kasiguruhan. No? Giiyahan kaniya sa paghimo niini nga desisyon. Sa inyong pagpanagkaroon mga igsoon, no? Sa ako nang ikaingon nga ang yawa nagtingtag ubuan sa palang espiritu. Ayaw kabalog, ayaw nawata sa Kristo. Tungod kay gusto niya nag-iya kang ubanon ngadto sa iyang kalaglagan. Ha? Kung sa ingon, Marcos 16:15, o siya miingon kanila, paglakaw kako sa tibuok kalibutan, o iwali ninyo ang ayong balita ngadto sa tibuok kabuhatan. Sa 16 naman, ang totoo o magpabautismo maluwas apan ang dili, no? Motoo pagkahuman sa sino. Hapit o sa kabulan ang ato gihimo nga pundasyon alang sa pagtuon sa balaang pulong sa Dios. O dili kataplusan ka gabi sa ato nga seminar, mauni siya na atong i-commit ang atong kinabuhi ngadto sa Dios. Kung atong dawaton si Kristo, walay mawala ka nato, inoon madungagan mata, pinaagis na siguruhan sa kaluwasan. Apan kung atong pakyason, hindi nga gabi, no? O sa ingon sa Marcos 16:16, ang totoo pagpabautismo mamaluwas, apan ang dili totoo pagahugman sa silot. Nasayon na ta sa pipila ka mga gabi. Naging kalibutan na, mauni siya ang impirno. Wala pa impirno na nag-exist karon. Tungod kay mauni kalibutan na, naghihugaw-gawan sa yawa, tungod sa sala, o dinhi siya sunodon, o tapuson sa Dios ang iyang pagkarotan. Gusto sa yawa, pagahiyong sa yawa kanong kasing-kasing, aron na dili na musunod ka Ginoong Hesus sa pagtulunan na atong itudlog tunan sa matag gabi. Tungod kay gusto sa yawa nga iya lang ikauban ngadto sa kalagyan. Kinsa pa kaninyo nagdudua ayaw
santos na bautismo. So, ako pasalamatan ang tanan ato mga seminarians nga nagatambong sa matagabi. Daghang kay salamat sa inyong presensya nga natiguban mo di inyong mga pagtuon sa pulong sa Dios sa matagabi. O alam sa mga nananindog karon na gustong dawaton si Jesus, isip ilang personal na maluwas, akong ikalimay ang inyong desisyon. Akong gihanyos Pastor Kaya sa pagsaka dili alang sa pag-ampo gariin siliuhan nato ang inyong desisyon no kapinaagis pa lang espiritu na ang kaaway dili magkatuis ni. Ang ikalipay ang inyong desisyon mga kaigsunan nilihap na sa kagabiyo. Huwag kami siguro na kanay inyong mga desisyon nilihip mo magmain yan. Kay ang itutlo kaninyo ikat paunan hantod dili matagna bisan hantod uma wala gilain mga kaigsunan dili langit ang direksyon ini. So, salamat ug Ginoo magapanalangin ninyo akong iyangyo nga magdugo rastong kaulo alang sa kampo. Dalaygon o dalampanan ng mga Diyos ni David sa adlaw kay papakulay. Kami o Diyos nalipay tungod kay ikaw nagatandog sa mga sikasing ninipipilag ang mga amining kalag na imong ipakamatyan dito sa Kalbaryo sa Cross. Sila Diyos nihimo sa ilang bukat nga desisyon. Nga desisyon nga dili nila kamahay sa tibok nilang kinabuhi. Tungod kay kani nga desisyon mao ang pagpili kanimo nga ikaw ilang personal na maluwas pinaging santos na bautismo o mga tawa. Ginoong Diyos, nag-ampo kami nga ikaw magasiliyo ni nga mga desisyon na bisan man ang kaaway dili makaagaw niya. Ginoong Diyos, nag-ampo kami nga ikaw sa mga panalangin sa uban ng mga seminarians nga naapa sa pagduwa-duha, naapa sa kalibo. Nag-ampo kami Diyos nga ikaw magdiya kanila pinagi sa imong balang nga espiritu. Nga uniya sa ilang pagpamauli sa ilang buyanan, mabat na nila ang pagpamalandong o giyahi sa Ginoo na wala sa lain ang tagpili o kundi ikaw lamang. Aron nga sa imong pagpadayan, kaming tanan masiguro diya sa langitong o sa kaluwasan na dayon. Ginoong Diyos, salamat kayo nga wala di mo kani gisayang ang mga pangabudlay niining ulana. O ang tanan among ihalad ibalik kanimo ang paghimaya, ang pagpasalamat. Usa nitap na sa gabion ako nga ministro kauban usab sa mga pangulo sa iglesia nga naani karon nga imong giniugan. Di man sila karon nagabarog kami magpatas sa mga kamot ibabaw sa mga ulo ni imong mga anak na imong ipagtawag na sa kagabihon sa pagpanalangin kanila sa paglingkod kanila o Diyos na sa gabi nga sa ilang pagpamauli karon ang kaaway nakita ng mga pamaagi o sa pagsakpit sa ilang desisyon o sa ilang pagdawat na kanimo. Nag-ampo kami o Diyos kay imos nalikunon. Nag-ampo kami nga imong kanunay ubanan pinagin sa imong barang espiritu nga hangtod imong alawa magpabilin sila nga likon. Ang mga seminarians usab nga aduna nay pag himong desisyon alang sa pagdawat kanimo Dios nga wala sa karon dinhi panalangin usab sila. Ikaw sa magasilyo sa ilang desisyon na ug mga alawa wala tayong mga kakulian, wala ilaing nga mga rason na dili sila makabalik o Dios. Himuang nga silang tanan makabalik aron sa matawat nila ang santos nga bautismo nga kani mao ang unang angkang sa pagrelasyon niya kanimo Dios. Busa ang kani ginauman nga madawat. Salamat sa imong kaayo, salamat sa kaluwasan nga libre nga imong gitagana sa mga kasalanan. Dalayo ka sa katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen.